Mga technical support staff sa Department of Education supervisors gipaubos sa training unsaon paggamit sa Voters Registration Verification System kun VRVS. Matag usa kanila moabag sa 5 ka mga clusters sa mga polling precincts atul na sa adlaw sa eleksyon. Si Chelo Valiena sa report. 120 ka mga DepEd supervisors technical support staff gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa mga lungsod sa Ronda ug Barili mipaubo sa training unsaon paggamit sa Voters Registration Verification System kun VRVS. Subay kini sa pagkahimo sa mga dakbayan ug lalawigan sa Sugbo nga pilot area diin mo gamit og VRVS. Alang kang Attorney Ann Flor Guhelde, election officer sa Mandawi City Comelec ug trainer nga dako kaayo og kalainan ang sistema nga gigamit karon itandi sa milabayng automated computerized elections. If familiar ta before nga kada mubotar na dito ang voters list nga to sila mo pirma after voting, so karon gi-automate lang nato para using the biometrics which is making use of the fingerprint mailhan nato nga kani siya botante aning classroom no ani nga clustered precinct, so makuan gyud nato nga kanang ang magpaka rung in nun nga siya na dili na gyud siya makasulod kay dili man mo match ang iyahang fingerprint. Lahi sa ubang bahin sa nasod, ang eleksyon din sa Sugbo mo gamit og voters registration verification system aron mas sayon mailhan kung ang mga botante rehistrado ba sa presinto diin siya gustong mobotar. Kay bag-o pa man, so mo take time, pero eventually just like sa kaning VCM nato ba from 2010 hangtod karon murag nagka-improve pud ang atong mga teachers. Samtang gipasabot ni Attorney Rainier Laison, election officer sa Lapu-Lapu City, nga mas makaayo sa Comelec ang ubos na kanila ang mga technical support staff, itandi kaniadto nga ubos sa provider. Kasi before sa Smartmatic yan eh. So mahirap kasi pag sa Smartmatic yung supervision ng VCM technicians so hindi natin makontrol. Gihulagway sa usa ka IT staff nga mas maayo na ang dagan sa training nila sa mga technical support staff ug mas sayo na masabtan ang computerized election karong Mayo. Mas user-friendly ang machine, at the same time dali ra sabton ang training compare niya ang ila pong manual nga katong gibasa nako is kuan na detailed na kayo, so there's no such way nga ang teacher dili siya kasabot. Tag 2,000 pesos ang transpo allowance sa mga DepEd supervisors technical staff. Hinuon kuhaan pa kini og 5% nga withholding tax nga usa ka gatos ka pesos. This represents the transportation allowance of 2,000 sa ato ang mga Department of Education technical support staff. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.